Aron malikayan ang pag-hoard ug pagbaligya sa gasolina ug krudo sa taas nga presyo. Miluwat og kamanduan si Gobernador Gwendolyn Garcia nga sugod karong adlaw, Disyembre 22, ang mga tangki lang sa mga sakyanan ug motor ang makatubil ug dili na itugot ang pagtubil sa mga drum o baril ug uban pang mga sudlanan sama sa mga galunan. Ang mga commercial establishments ug mga adunay generators lang ang tugutan sa pagdala og containers apan adunay limit. Kutob lang sa 200 litros alang sa commercial establishments, sama sa hotels, tindahan, bangko ug uban pa, ug 10 litros alang sa residential owners nga adunay generator. Kinahanglan usab nga makapakita sila og pamatuod sa ilang negosyo sama sa business permit o picture o resibo sa gipalit nga generator set. Mao kini ang nasabutan sa mga dagkong mga kompanya sa krudo sa Sugbo ug mga oil tanker sa Sugbo sa gipatawag nga tigom ni Gobernador Gwen Garcia kaniadtong Martes, Disyembre 21, aron masulbad ang tag-as nga linya sa mga gasoline stations ug ang pag-hoard o pagbaligya usab og mahal sa gasolina. Miuyo niini si Cebu City Mayor Michael Rama kinsa mitambong usab sa maong meeting ug mipagawas usab og iyahang kamanduan sa pagkontrol sa pagpalit og gasolina sa syudad sa Sugbo. Best way to curb black marketing would be to make it difficult for them to sell it. Yes. And the only way to make it difficult is to load it directly to the tank. Sa maong meeting usab, mipadayag ang dagkong oil companies nga Shell ug Petron nga dakong hagit usab nila mao ang pag-deliver sa krudo gikan sa ilang mga depot padung sa gas station tungod kay walay mga driver ug dili igo ang ilang oil tankers. Matud sa representante sa Shell nga sa pagkakaron aduna sila'y 19 ka gasoline stations nga nagdagan sa Metro Cebu. Apan aduna pay laing 22 ka branch nga wala pay supply kay naghuwat nga madeliveran og krudo aron maka-operate. Samtang ang Petron adunay 18 ka gasoline stations nga nagdagan ug adunay 5 nga hayan mabuksan sa higayon nga maabot na ang generator sets alang sa pagpadagan sa ilang gas pumps. Gisabot ni Gobernador Garcia ang maong sitwasyon ug iyang giawhag nga makigtambayayong sa mga independent oil tankers aron mapaspasan ang pagpadala og supply sa krudo sa ilang mga istasyon. Are you going to limit yourself just to these accredited tankers or you are open to other operators nga naay available nga tankers? In this time of emergency, I've already declared this a state of calamity. I think Mayor Rama has also declared this a state of calamity. Are you open? Because mangita mo anang di ninyo makitaan, na ay available, dili na to gamiton. So, that's what I'd like to get from you. Because it's time for you to now realize nga normal rules don't apply. Misanong niini ang maong mga oil companies. Samtang, mupagawas usab og memorandum si Garcia ug si Rama nga mag-regulate sa presyo sa krudo tubag sa mga oil companies, nagpatuman na sila og price freeze. Ug ilang giawhag nga i-report sa ilaha ang mga gas stations nga nagbaligya og mas mahal sa ilang price range. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.